Sa tulo kong korona mo nga gidasok sa imong ulo, ni dahili hamilin mong dugo. Matag sa manlabot sa lawas mo, kahapos og sakit giantos mo, kaluwasan ug kaayuhan na ang unto. Sa tulo kong korona mo nga ginasok sa imong ulo, ni dahili hamilin mong dugo. Matag sa manlabot sa lawas mo, kahapos og sakit giantos mo, kaluwasan ug kaayuhan na ang unko. Orios ikaw lang, Jesus ikaw. Mabungaong hapon mga higala. Ang dawat sa among pagsipag. Orios ikaw lang, Jesus Withdrawal. ikaw lang. Ang dawat sa among pagsipag. Ato sa Sherrickson, mag-live ta. Withdraw. Ang purong-purong sa maya o kadungganan, kanimo ang tanan. Imo ang tanang pag-asa. Ako sa Sherrickson. Ang purong-purong sa himaya o kadungganan, kanimo ang tanan. So, nahuman na tawag Sherrickson. Kumusta mga higala? Actually, kaning atong i-live karon igsoon, kuan ni siya. Nainangutanan ako ba niya? Gusto na ko ni siya i-live. Dili ko gusto nga i-video ra nga mag-video ko niya i-record nga kuan, no? Gusto na ko i-live ni Igsoon kay daghan ang utana ni, no? Ang nangutanan ako, mingon siya Igsoon nga akong basahon, no? Akong basahon, nasa pangutana diri, kari o? Kita mo na nangutana, o? Di maklaro. Ang iyang pangutana Igsoon, gabiin ni siya. Ingon siya, naalang ko'y pangutana ba nakasuway na baka ng feeling nimo? Listen carefully. Feeling nimo ganahan pa ka mutilaw anang mga butanga bisag ipag-o na ka sa Ginoo? Kana ganing kadtong gipangita nimo sa pas? Okay, mao ni nangutanan ako. No, so akong tubago na Igsoon. No? Apan sa dili pa na ako natubago, ako sang shout out atong tanang mga viewers diha, tanang mga followers, mga subscribers, new followers, welcome kay mo. Ya pasensya na mo sa akong tingog Igsoon kay medyo pagaw ko, no? Pasalamat sa Ginoo, kasulti pa maghapon ta, no? Ang problema. Ya akong gi-shout out ang tanang mga star senders also na nag-send og star, thank you kaayo, no? Kunya, salamat day kayo no sa inyong pag invite sa inyong mga friends to follow our page. Amen. So kani atong topic karon Igsoon, no? Ako ni siyang i-live yun. Actually pangutana rin eh. Gusto ko makahibaw ang tanan nga once gibag-o ta sa Ginoo na naigawas ta sa Ginoo sa mga kabuang sa una, makadaot nga bisyo. Naay posibilidad nga mobalik ta. Naay posibilidad nga
mulungtad yun atong kabaguhan, no? Depende na sa atong buhaton. No? So, mao niyan tubagon ako ang pangutana karon Nixon, but before na ko na siya tubagon, ako siya gi-shout out ang tanang mga, as always, no, mga brad na ko diha. Mga brad, long live ta kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Skiptron International. Unya, wait sa hangin. Okay? Mga brad na ko sa lain-lain kanasuran, different council, different chapter around the world, shout out. Seiya, Skeptron in Arms, shout out. God First Bro, shout out. Mga brad na ko nga nasa bahay ni Kuya. Kanya, akong i-shout out ng mga inmates, mga pineriso, sa lain-laing BGMP, shout out mga igsoon. Kanya, ganahan ko aning topic akong tubagon kay balo ko nga, kuan man god nay uban ba nga nangalagad na sa Ginoo karon. Pero ang ilahang sometimes mag-crave sila sa mga bisyo nila sa una kaniadto. Yes, nangalagad na sila sa Ginoo, gibag-o na daw sila, pero sometimes mangita sila, no? Nay nangutana na ko ana. Mao na nga gipangutana ko nila kung kuan bitaw ka nang ako, unsa daw akong feeling, no? Nangita pa ba daw ko, no? Nabay time nga uhawon pa kog red horse. Uhawon pa kog tanduay, labi na nga ikagabi ibugnaw kay ba, no? Labi kay painit. Nabay time nga makalabay kung nay manigarilyo. Ganahan ko manigarilyo. O nabay time nga mangita akong lawas sa, of course, katong paborito na ginadiling droga, shabu. Okay? So, I know and I believe nga kaning nangutana na ko ani is siguro nag-struggle siya. Kaya iya paningibati nga sometimes mag-crave ang iyang lawas, no? Kaya ako nang tubagon karon Ikson, mauna ang pangutana karon, no? So, again, before that, shout out sa ta, no? Shout out na ko ang tanang mga inmates sa lain-lain nga BGMPs. Kunya akong gi-shout out ang tanang mga jail officers sa lain-laing prisuhan, no? Mga warden, shout out. Niya akong gi-shout out ang mga Philippine Army, mga higala nato nga nanas sa lain-laing kampo, shout out. Kunya of course akong gi-shout out ang tanang mga kapulisan sa lain-laing dapit, Campus Menya, Cebu, Tagbilaran City, Barracks, moadto ko ugma kay awardan daw ko umbot unsa na basta moadto lang ko. Kunya shout out na ko tanang mga PCR diri sa Bohol. Dili lang sa Bohol kung dili Luzon, Visayas, and Mindanao, shout out mga higala, mga amigo, mga ma'am and sir, shout out. Kunya, akong i-shout out ang dili sa Bohol, mga amigo na ko, mga kapulisan, daghan kaayo. Dili lang ko i-mention kay daghan kayo mo, no? Pero ako lang especially i-mention ang mga amigo na ko nga happy, mga kailan ako. Una, among happy dire sa among station. Clarin Police Station, ya, dito ko gahapon kay naami salo-salo, you know? Si Police Captain Hilasar Milyumida, shout out sa nako si Brad nako, si Police Captain Albert Sator, Police Captain Jasper Reyes, Police Captain by Abay Unyot Introliso, Police Captain Renan Romulo, Police Captain Brad Ams, Sir Milioria, og si Burmana. Akong gi-shout out si Major Ray Olar sa Loon. Okay, nga again, maura man din nailhan ako. Si Major Ray Olar Ikson, usa ni sa naghatag na kong higayon nga makashare ko sa mga piniriso dito sa Loon Police Station. Sir, thank you kayo again. Okay? So, anyway, happy Easter, no? Kumusta diya? Yeah. Akong baliko, no? Shout out sa mga subscribers, mga new subscribers, new followers. Welcome kayo mo ani nga page. Atong mga viewers, this time we have 134 viewers. Ang uban wala kabantay. Pero akong gipili nga mag-live karon Ikson kay wala ko kabalo kung makalugar ba ko niyang gabi, no? So tungod kay na-miss na nako nga mag-live kanunay. Tungod atong naka-absent kog 3 days, di ba? Naka-absent kog 3 days or 4 days nga nayot camp na mo nya speaker ko. So naka-absent ko nya mingaw na kay live ba. Gimingaw ko ninyo. Mao na nga nakakita man kog opportunity karon akong gi-grab para mag-live ta. Kunya akong shout out ang tanang OFW sa lain-lain kanasuran, mga seaman o katupong mga naka-permanent resident na, no? Shout out namo sa akong prayer mga Ikson. Kabalo na mo na. Okay?
So, this time, excuse me mga igsoon, kay medyo paggaw mo gamay ba, sige, banat bitaw sa pulong sa Ginoo. Akong balik ko igsoon, ang ato ang himuon karon dili ginaingon nga nabitaw tay topic unya or tema unya neighbors. Ang ako lang himuon long ron igsoon, ako lang ning gi-live pero pangutana gyud ni siya. Pangutana sa atong follower nga gibati pa ba daw na ako? Naba daw panahon nga mangita pa ko? Naba daw panahon nga ang akong physical body, ang napay craving ba sa, let's say, inom, sigarilyo, suyop, or labi na akong hilig sa una, babae, rugby ba, marijuana ba, basta something nga mga bisyo nga makadaot nga nabiyaan ako, no? So, nangutana iksoon, iyang gingon diri. Balik ko, no? Nakasuway na ba ka anang ana siya, pastor, mayong gabi kanang naalang ko'y pangutana ba? Nakasuway na ba kaanang feeling nimo na ganahan pa ka mutilaw anang mga butanga bisag ibag-o naka sa Ginoo ba? Okay? Kana gining kadtong ginapangita nimo sa pas, okay? So before na ako na siya tubagon, magampo ta. Okay? Kay aron giyahan tas Ginoo ba, no? So nasa ko ihatag nga verse about ani, no? Nga ebidensya mga ganahan pa ba kita or dili na kita maganahan? Posible ba yun nga mabago na kita totally or nabay posibilidad nga mabalik ta? So mao na atong tubagon, okay? But before that, let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another blessed opportunity that you have given to us today. Salamat kay Ginoo. Sa panahon, Ginoo, I pray, Lord God, ikaw, Ginoo, panalangin sa talang viewers karon and andama mong kasing-kasing, Ginoo. Tagay mi kasing-kasing nga willing magpakorek, tinud-anon usab sa imong pulong, mapainobsanon, Lord God. And again, among gi-welcome ka, among gi-invite ka, Lord God, nga mo patunga sa mong pagabuhaton karon. Holy Spirit, mamuhat ka. And I pray to all of the viewers right now, Lord God, ikaw mamuhat sa mga mamati ug maminaw. I pray, Lord, nga kutob sa maabtan ani Ginoo ilang mabati imong gahom, Lord God. Give us heavenly wisdom as we meditate your word this afternoon. And this time, I rebuke, I cancel every spirit of destruction in Jesus' name. Thank you for the victory, Lord God. You alone will be glorified. Ikaw lamang among ipataas, iisa, pasidunggan, bayawon. Walay tao, walay relihiyon, walay simbahan ang maisa, Ginoo, kundi ikaw lang. Ang nabiling panahon, among itugyan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. So, again, ang atong buhaton karon igsoon, dili ni siya ingon nga, kung bitaw, nagitay topic, natay tema, nga, din natay verse, nga, ato bitong i-meditate, no? Although na verse, pero laki yun ni siya. Actually, ang akong himuon man lang karon is, gusto ko mo tubag sa pangutana aron ang katong uban nga nag-struggle about ani nga pangutana igsoon. Kana bitawng na sila idea niya, makabalo sila kung say angayng buhaton if ever na yung mga higayon nga mag-crave sila, mangita ilang lawas ba sa tuang mga bisyo nga gibiyaan na bitaw. So mao na siya igsoon. So mao na ato ang tubago na karon. But before that, shout out sa ta. This time we have 165 viewers. Ang uban wala pa kabantay. Maybe busy sila or unsa na activity sa church since Sunday ron. Or nag-family day ba sila or something ana. Basta kwanta igsoon ato gyapon ni ipadayon, no. This time we have 168 viewers. So thank you, Lord. Amen. Kinsa man ni shout out Angelica Luwayon. Consumatum is online wali. Okay, sakto ba ko? And then thank you, Lord. Amen. Again, mga brad na ko nga nagtanaw diha. Long live ta kanunay, brad. Uban sa grasya sa Ginoo. Ipataas na tong Ginoo, dili lang lang sig isa ng long live kay way long live mahitabo kung way Ginoo. Okay? So Amen, Pastor, please answer the question. Yes. Nindot kay ni siya, brad. Actually, nindot kay ni nga pangutana. Bawing i-live yun ako ni kay ganahan ko nga matubag na ko ni niya. Ang uban ka nag-struggle pa sa ilang hilig. Labi na ka ng mga hilig og pornography, porn. Ako na tubagon. Okay? So, mag-start na ta again. Akong baliko ng question. Start na ta.
Sagdi lang og pila pa man 157 viewers. Sige, kuha na lang ta kay uban magmadugay taw magpaabot igsoon kay nasan mi service karon tataon. Indelikyat lang ko ba. Okay, so nagaingon siya direo. Pastor, mayong gabi kanang naalang ko'y pangutana ba? Nakasuway na ba ka anang feeling nimo nga ganahan pa ka mutilaw anang butanga? Bisag gibag-o na ka sa Ginoo ba? Kana ganing kadtong ginapangita nimo pas pa-shout out akong gano. Shout out daw tanang security guard ako nasa tanawon ako. Bugoy ni ako. Ako nang shout out ako manghod nga nas Cagayan si Sam ug iyang lovely wife si Juby ug iyang two lovely daughters si Jahaira Jessica Grace ug si Asaira Paris. Shout out din ako si kuansa ako manghod nga naga chat mi atong niaging adlaw usa si Shalom ug iyang mga bagsik kay nga mga anak nga si Zion ug si Gianna. Unya naman siya gi-chat diri kung manghod unsa ni George. Shout out atong gana. I-shout out o daw tanan security guard. Isa isugo nimo. Shout out daw tanan security guard. Bitaw no na ay mga viewers nga security guard ra ba? Kay naay nag-message na ko daghan mga security guard. No shout out. Labi na tong guard sa Tagbilaran Pier. Okay? At nga dyan ko niya kay iyang nagpa-picture di no? So shout out tanang mga security guard nga asa mo karon naka-duty, shout out no? God bless ninyo mga sir. Okay? Abanti na ta. Thank you George. Thank you kayo. Okay? So okay na akong balikon ang pangutana mauni. Nakasuway na ba ka anang feeling nimo nga ganahan pa ka mutilaw anang mga butanga bisag gibag-o na ka sa Ginoo ba? Kana ganing kadtong gipangita nimo sa past, okay. Tubagon ti ka una ni nga kuan bersikulo. Nam ko'y verse na rin. According to John, the book of John chapter 8 verse 36. Okay. Nagingon dire. Again, John chapter 8 verse 36. Nagingon dire ikson. So if the Son sets you free, you will be free indeed. Again, John chapter 8 verse 36. Nagingon dire. So if the Son sets you free, you will be free indeed. Sa Bisaya igsoon, kung ang anak si Kristo, si Jesus, sa ikaw na Bisaya ni, magpahigawas nimo, mahimo gyud kang gawas nun. Okay? So, ang kaning anak, si Jesus ni, it means, igsoon nga, kung bag-uhon ta ni Jesus, bag-uhon ta sa Ginoo, tinuod jud tang mahimong mabag-o na. Kung ipahigawas ta sa Ginoo igsoon sa mga makadaot nga bisyo, of course, tinuod jud ta nga mahimong gawas nun. But, mao ni pangutana, mao ni bantayanan. Mao ni akong ikasulti nyo, ayaw po kumpensa. Kay bisag gibag-o ta sa Ginoo igsoon kung magdanghag-danghag ta, posible ta nga mabalik sa kagahapon. Now, regarding sa pangutana nga nag-ingon nga, nabay panahon nga mangita daw ta. Nabay panahon daw nga ako mangita siguro sa shabu, sigarilyo, inom, babay, rugby, supay uban na nga sa mga gamito na ko sa una igsoon. Nabay panahon akong itubag. Wala. Yes. Daghang nangutanan ako na pulis nga bay. Di ba na may withdrawal syndrome nga if ever ang usa ka drug dependent yes naaman siya nagtan-aw din ay nagtan-aw na puro gini brand na ko pero karon sa akong dungog gibag-o na ni sila wala na ni nagapil-apil saksi gining duha ka brand na ko igsoon nga day usa ka time nga ning adto ko sa balay nila pagadto na ko sa ilang balay ako ning balikon og share igsoon ko mag-expect nga manuyop sila padong. Tingadto ko sa balay igsoon, diri ra ni sa Bohol na itabo. Dili lang ko i-mention ang specific place. So mao to, tingadto ko kay ni bisita lagi ko, no? Pag bisita na ko igsoon, magbago-bago pa ko no, muraog na ako sa wala pa ko na minyo ato, pero na ako sa mga 4 years nga na master, no? Pagkakita niya nako, ana rin siya. Bro, dugaya na daw ka jam oy. Hulbot din siya sa iyang abi ko kaka ba. Gisuod si posporo. Pag ana niya, uy,
Butang man, ana ba niya? Katawa ako. Mao to hanton nga. Wa jud ko mahawa sa ilang tungod, so diha ra sila nanuyop sa balay. Ya diha ra po ko sa lingkuranan galingkod. Kay ilang balay kay design aircon man siya. So ilang balay, diha ko sa lingkuranan ra sige kog istoryan la. Sila sige kilis na. Abi nila og moapil ko. Pero abi yung mga igsoon grasya sa Ginoo. Sa dihang nagsuyop na sila, patsisyo na sila igsoon. No? Usa pa man kaputos, una nila giyag-giyag igsoon. Hangtod na duha kaputos, kapila ko gibalik-balikan nila og hatag og toter. Pero grasya sa Ginoo, nakabantay sila nga magsige kog tikuka. Sige kog tikuka ba? Mura kog mo suka bitaw. Sa artihan na nimo bro, ingana na day karon. Ana ba no? So, diha nila na-realize after sa pagpanuyop nila nga lahi na gyud, no? So sa nangutana igsoon, posible ba tang mag-crave? No, depende na nato. No? Pero ang uban siguro igsoon mangutana. Kaya nangutana ingon man nga nabay time nga mangita ko. No? Naay mga time nga mangita ko. Igsoon honestly wala gyud. Day time nga makabaho kog sigarilyo, di na ko ganagbaho, no? Makabaho kog mga tanduay, red doors, wala nang ano man. It's biblical. If the sun set free kung gipagawas ka sa Ginoo, no? Gipahigawas kas Ginoo sa mga makadaot nga bisyo, din adyo ka mo balik. Apan pangutana nganong daghan man ni balik. Okay? Mo ni pangutana karon. Kung tinuod pa ang Ginoo gamahanan, kung iyang bag-o ng tao gikan sa makadaot nga bisyo, mabag-o man gyud. Pero nganong naidaghan man nga nabag-o na ang uban nagwali na gali. Pero nimbalik sa agi, no? Ning balik, ngano ka? Nga, ingon man ang balang kasulatan nga, if the sun sets you free, you will be free indeed. It means nga, kung ang anak, si Jesus, magpahigawas na to, gikan sa lain-laing bisyo, mahimo gitang gawas nun. Pero ngano man pastor, ngano man Brad, nga na may daghan nga nabag-o na ko no, pero himbalik, mingbalik pagpista, ningbalik pagkalingawan, natintal, ngano ka? Ano kay katubag, mao ni. Okay? Mao ni ang hinungdan, igsoon. Okay? John 15:4. Okay? Juan Kapitulo, lab. Palihog ko, kanang, kuhan labi, kanang tubig, dahil baswari lab. Okay? Juan, ang tubag ani mao ni, igsoon, nasangit sila ni. Juan Kapitulo 15, versikulo 4. Nagingon dire, pabilin ka mo kanako, ako magpabilin ka ninyo. Dili ka mo makabunga, gawas kung magpabilin ka mo kanako. Sa mga ang usa ka sanga, dili makabunga, gawas kung magpabilin kini sa punuan. Tara lab. Gabi ini tayo. Ha? Tanaw sa dili labi? Yeah. Dali sa ba? Nag-fasting din sila igsoon. Mao ni akong asawa nga, prayer warrior nako. Okay? Again akong basahon. Kaya ang uban niingon, pastor, kung tinuod pa nga ang tao gibag-o sa Ginoo, mabag-o gyud. Kay naman na sa Bible nga kung ang anak si Jesus magpahigawas nato sa lain-laing makadaot nga bisyo. Tinuod jud ta nga mahimong gawas nun, pero ngano bang ang uban na malik man? Di ba? Ngano man ang uban pastor nga katong tawana kusog naman kay mawali to, wa naman to bisyo, pero karon ni balik man sa pagkapalahubog. Ngano? Nasangit ani. Ingon diri ang balang kasulatan Nixon, again balikon ako. Juan Kapitulo 15, versikulo 4. Pabilin ka mo kanako, o ako magpabilin ka ninyo. Dili ka mo makabunga, gawas kung magpabilin ka mo kanako. It means mga igsoon nga. Ang hinungdan, nganong ang uban mangita pa. Okay? Nganong ang uban ganahan pa, napay craving ba? Sa suyop og shabu, sigarilyo, ino, marijuana, rugby, og pagkahilig og babae, or kana bitaw, hilig kayo og mga hubo-hubo, pornography. Okay? Nganong gahi man ko kagawa. Wa na ko ani pastor, pero imbalik ko hilig. Nagsige na ko search ato nga link. Mga hobo-hobo. Ngano ni pastor nga nabag-o naman ta ko. Okay? Mao ni tubag tungod na kay wa pug ka nagpabilin sa Ginoo. Unsay akong sabot? Wala ta naka-connected ba, pabilin ba sa Ginoo? Ingon na balang kasulatan ni Igsoon, kung magpabilin ta niya, ingon nga siya ang atong punuan, magpadayon pud ang atong bunga. In other words, magpadayon ang atong natagamtaman nga kabag-uhan sa kinabuhi kung magpabilin ta niya. Kung mo disconnect ta ni Lord igsoon. Okay? Kung mo biya ta sa Ginoo, mo kang-ata, kang-a. Atong relasyon sa Ginoo, mo distansya ta, naay posibilidad
nga mangita ka sa kalipay nimo kaniadto. Naay posibilidad igsoon nga katong mga imong gitalikda na, katong mga makadaot nga bisyo nga imong nabiyaan na tungod kay ning kang-amang ka sa Ginoo, mobalik gyud ka. Mobalik gyud ka. Apan kung gusto ta igsoon nga magpabilin nga gawas nun, kung gusto ta nga magpabilin tang bag-o, magpabilin tang what I mean is kana bitong mo sustain ang atong kabag-uhan, i-maintain nato ato ang connection ni Lord. Kuha? Atong i-maintain ang atong connection ni Lord. Ang atong personal commitment or devotion sa Ginoo igsoon, atong relationship ni Lord kinahanglan nga atong pahugton og maayo. Dili ta dili ta mo distansya aron magpabilin ta, magpadayon ang kabag-uhan nga atong natagamtaman. No? So again, sa mga nangutana, nabay tayo nga mangita ko. Labi na karon daghan kuno kay Xiaboron, mao nay kasagaran mga sinasa, no? Mao nay usa sa problema ron sa atuang mga kapulisan. Labi na kay ako kanunay diha sa station igsoon. Mao ni usa sa problema ron, misaka daw ning suyop-suyop. Okay? So again, ang nangutana diha, nay nangutana nga. Nangita pa ba ko? Wala na. Okay? Yes, ako na ning gibalik-balik. Ang kimis ang naghimo sa Cebu. Mingingon nga naay gitawag og withdrawal syndrome nga inighuman daw og muundang na tag suyop kuno mga 3 to 6 months na daw panahon nga mangita ta og balik no, but na. Unsa ang imposible sa tao, posible sa Ginoo. Amen. So di ko motuoan na igsoon. As long as we remain in Him, magpabilin ta sa Ginoo igsoon, no? Unsa man ay akong buhaton pastor nga magpabilin ko in prayer. No mao ni akong topic igsoon sa youth camp, no? Unsay atong buhaton para magpabilin tang konektado sa Ginoo. Para magpabilin ta nga connected kanunay sa Ginoo, kinahanglan nga di ta magkang-a sa atong pag-ampo. Amen. Di ta mukang-a sa atong pag-ampo igsoon, and then aside from that sa ampo, word, pulong sa Ginoo. Kinahanglan taliwala sa atong kabisi igsoon, buhatag taghigayon nga mamalandong kanunay sa pulong sa Ginoo. Kaya ingon na balang kasulatan sa Josue 1:8, ayaw ibulag. Di ba? Ang basahon, ang scripture. Pamalandungi kini adlaw o gabi. Unya sunda og magmauswagon ka. Amen. So for us igsoon nga magpabilin tang connected. No? Nga para magpabilin ang atong bunga. Kay kung dili ta connected sa Ginoo igsoon, kung mukang ata, mo disconnect ta, naay posibilidad igsoon nga mobalik ta. Kung unsa ta sa una igsoon, mobalik ta. No? Mauna, aron magpabilin ta nga naay tinud-anay kabag-uhan. Aron magpabilin ta igsoon nga magpabilin tang gawas nun bitaw, gikan sa mga makadaot nga bisyo kanang natay kagawasan ba kay gapos man ta sa una na. Kinahanglan konektado ta kanunay ni Lord igsoon. Dili ta magpakang-a igsoon. Kay nganuman, kung mukang ata atong relasyon sa Ginoo, mobalik na imong pagkapalahubog, mobalik imong pagkaadik-adik, mobalik imong pagpanindag Shabu, mobalik ang atong binuhatan kaniadto nga wala malipay ang Ginoo. Amen. Ay kumpiyansa igsoon, no? Kay ang yawa di na ganahan nga nabag-o ta. Ang yawa maningkamot siya utob sa iyang mahimo nga birahon ta pabalik padung niya. Di siya moangay igsoon nga ang mga katawhan mabag-o. Din malulong sa makadaot nga bisyo kay ning ari gud siya pagpatay, paglaglag. No? Patyon ta. Pinaagi ang mga bisyo makadaot. Pero ni ari si Kristo aron pagbungkag igsoon, pagbungkag sa gahom sa kaaway. Amen. So again, nangutana sila nga nabay time nga nangandoy pa ko sa kong ginabuhi sa una, no? Nabay time nga ang katong pagkahiling na kong babae sa una na mangita pa ko. Ano mangita ko naman ko asawa, kagwapa na akong asawa, love? No? Abi yung may igsoon, ay daghang time nga murag tintalon ko sa panuway ba? Kay bawa na muna ako igsoon nga, yes, gracias sa Ginoo, gigamit sa ko sa ingani nga paagi ni Lord unya. Daghan kay mga magpa-advise na kundi kalikayan, mga gwapa. So na mga testing, pero ang ako lang isulti sa yawa kanunay, awin na, oy, demonyong kimbol, ako ingnon siya. Bisag kinsa pa na imong i-offer na ko, di na katupong sa gihatag sa Ginoo nako nga paris. Ana na, no? The power of love, ana na siya igsoon, no? So, gracias sa Ginoo,
Ang to akong mga craving before, mga hilig kong babae, mga illegal nga droga, no? Tanan mga makadaot nga bisyo daghan. Pero never jud ko na crave sukad nga nagsige kong maintain. Akong gi-maintain akong relasyon sa Ginoo. Nagpabilin kong konektado niya kada adlaw. Wala na ako gipakang-a akong relasyon sa Ginoo. Mao na hinungdan mga brad, mga sister, mga igsoon, nga wala na gyud ko nangita. Wala na ko nangandoy sa akong kinabuhi sa una. Bati kay to. No? Wala na ko nangandoy. Kaya naman, nagpabilin man ko sa Ginoo. Kung dili nga akong gipangandoy na lamang, mao nang mga butang, akong gihimo, mga butang nga nalipay si Lord. Mga butang nga nahimaya ang Ginoo. Mga butang nga kahibalo ko nga maisa si Lord. Amen? Muna nga, again, para magpabilin ta nga, adunay, tinud-anay nga kabaguhan, nga matagamtaman. O aron magpabilin ta nga adunay kagawasan yun, gikan sa gapus. Talikala ba sa demonyo? Kinahanglan nga i-maintain na to atong relasyon sa Ginoo. Kinahanglan nga atong koneksyon ni Lord permente. Murag wifi ba? No? Kinahanglan nakakonekta kanunay ni Lord. Dili kita mo kang-a. Dili ta mo distansya. Kay once mo kang-a, mo distansya ta sa atong relasyon sa Ginoo, naay dakong posibilidad nga mobalik ta sa atong binuhatan sa una. Bisan ang pulong sa Ginoo mga igsoon ingon nga, if the Son sets you free, you will be free indeed. Bisan in how many times pa nabalik-balikon nga kung ang Diyos, kung si Kristo magpahigawas nato gikan sa makadaot nga bisyo, mahimo tang gawas nun. Tinuod na. Pero bisag unsa na katinuod, kung kita pod sa atong kagalingon nagdanghag ta, dili na to tabangan atong kagalingon igsoon. No? Posible nga mabalik tas kaniadto. Mao nang for us aron ma-maintain. What I mean is ma-sustain ang kabag-uhan nga gihatag sa Ginoo nato igsoon. Kinahanglan nga i-maintain nato. For us igsoon nga ma-sustain ang kabag-uhan nato, i-maintain nato atong relasyon ni Lord. Dili ta mo kang kundili kanunay tang konektado niya. Kay kung nagpabilin matod pa sa pulong sa Ginoo, kung magpabilin kamo kanako, magpadayon ang atong bunga. Kay kung dili ta magpabilin niya, mo disconnecta, dili ta mamunga. In other words, kung mo disconnecta niya, dili ta magpabilin sa Ginoo, posible nga mo balik ang atong pagkasalbahe sa una. Posible nga kung unsa ta kalulong sa makadaot nga bisyo sa una, mabalik ta. So para magpabilin ang kabag-uhan nga atong natagamtaman, parehan ako, himaya sa Ginoo. Maningkamot ta uban sa tabang sa Ginoo nga magpabilin ta niya. Amen? Tigang bitaw ng utana, grabe ba, hindi ko kato nga naingana na karon. Imagine ako sa una, mahadlok og pulis, dakponon kog pulis sa una ay kriminal ko, pero karon ako na itigwali sa mga pulis. Imagine, ana, no? Muna nga grabe ang gibuhat ni Lord, pero mao lagi nasad ko'y gibuhat aron ma-sustain ang kabag-uhan, no? Akong gi-maintain ang among closeness ni Lord. Every day, I spend quality time ni Lord. Every day, igsoon, I spend quality time in His Word, in prayer. Kay maunay nakapakonekta na mo. Nagpabilin nga konektado ko ni Kristo pinaagi sa pulong sa Ginoo. Nga namalandong ko o pinaagi sa pag-ampo. Kay kung kaybaw ko igsoon kung mukang ako na, dako nga posibilidad nga bisang gibag-o na ko sa Ginoo, mubalik ko sa akong binuhatan kaniadto. Amen? Walay kumpiyansa. Naranato igsoon ang pagpili. No? So, yes, nabag-o ta karon, gibag-o ta sa Ginoo, pero natay buhaton aron natay maintenance bitaw. Ang atong Kristiyanong kinabuhi mga igsoon, mura mo gud siya og sakinan, nay change oil, nay check up igsoon kay dili sa tanang higayon dasig ta. Nay time nga maluya ta. Nay time nga kanilang tao ra ta, madata sa tong emotion, masakitan ta. So para dili kita madala og dili ta mo balik sa kaniadto, kinahanglan nga maningkamot nga kanunay tang nakakonekten ni Lord. Kanunay tang nagpabilin. Kay ang magpabilin sa Ginoo, magpadayon ang iyang tinud-anay kabaguhan. Pero kung mukang ata, mobiya ta sa Ginoo, mubalik ta. So again, sa nangutana diha, natubag na imong pangutana. Tingingon ka, nga nabay time nga mangita ko, wala gina nahitabo na ko. Nganong wala? Wala na may tabo na ko. Kay mao ni Ikson,
kung ang atong kalipay nasa buluhaton sa Ginoo kanunay, dili na ka mangita og kalipay nga kalibutanon. Amen? Kung ang gihimo natong kalipay ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, kung ang gihimo natong kalipay ang presensya sa Ginoo, dili na ka mangandoy sa kalipay ning kalibutana. Kaya nga naman, ang kalipay nga gikan sa Ginoo dili may kumpara sa kalipay ning kalibutana. Layo ra kay tinuod ning kalipay ning kalibutana, igsoon, kumpara sa kalipay sa presensya sa Ginoo. Imagine, listen, imagine siya bo. Malipay ka, cool ka, kalma ka. No? Malipay ka, pero kadugayan imong suyo, madaot imong utok. Musaka imong kabuhi. Inom, lingaw kay ka, malipayon sige katawa. Pero kadugayan imong sigtagay, masakit kas atay. Sigarilyo, lami kay sigarilyo, ikson kay cool kay katanawon. Sayo sa buntag, sigarilyo, kape, sigarilyo, patay sindi. Pero kadugayan, masakit po kas baga. Naay, dili maayong epekto. Pero presensya sa Ginoo, ikson, lahi. Kay makasinati kag kalipay, tinud-anay kalinaw, nga dili may kumpara ng sigarilyo, shabu ug inom. Aside from that, walay side effect kung dili ang presensya sa Ginoo, walay gasto pa, magkabuutan pa nato, di ba? In other words, dili may kumpara. So sa nangutana rin, Exxon, ay nangutana nga, nangita pa ba ko? Nganong mangita pa man ko? Nangita pa ba daw ko, na ba daw time nga nag-crave ko sa mga bisyo na ko kaniadto? No? Nganong mag-crave pa man ko? Nganong mangita pa man ko? Nga si Lord naman akong kalipay. Siya na ang akong katagbawan. Ang iyang presensya may akong kalipay. Ug tuntian ta mo igsoon, kung ang Ginoo ang atong kalipay, ang presensya may atong kalipay, dinmaho na lang nato ang mga kalibutanong kalipay. Kay bisag unsa pa na kalingaw, dili na katupong sa kalipay nga atong matagamtaman diha sa presensya sa Ginoo. Amen? So mao na igsoon, no? Muna akong gitubag ang pangutana nga mangita pa ko, no way og never ko mangita na. Nga naman, kay ang akong kalipay igsoon mao ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Ug ako ni balikon again, kung ang atong kalipay naa sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo, kung ang atong kalipay naa sa presensya sa Ginoo, wala nay rason nga mangita pa ta sa kalipay ng kalibutanon. Yes, tao rata. Tinuod na nga, tao rata. Pero abi nung igsoon, the more we spend time every day ni Lord, di na ka mangandoy ang mga butang ng kalibutan na igsoon. No? Ang imong panganduyon ang mga butang ra nga mulahutay o mulungtad. Ang atong panganduyon ang mga butang ra nga nakapahimaya sa Ginoo. Amen? So mao na igsoon. Yes, akong balikon. Tinuod nga si Kristo makapahigawas na to gikan sa makadaot nga bisyo. Pero kung magkumpiyansa pud ta, kung mukang apod ta sa tong pagmangalagad sa Ginoo, mo distansya ta, posible nga mobalik ta sa tong naandan nga pagkatao, naandan nga binuhatan. Apan kung pabilin ta sa Ginoo kanunay, perminti ta naka-connected igsoon, magpadayon ang kabaguhan hangtod sa walay katapusan. Ingon nga ang kahoy, magpadayon siya nga mamunga kung naka-connected siya sa punuan. Pero kung maputol siya, di kang siya madisconnect, dili magpadayon ang bunga. So ang mensahe ni mao ni Ikson, kung gusto nato matagamtaman nga doon natay tinud-anay kabaguhan, nga ang kabaguhan nga atong nasinati magpadayon hangtod sa pagbalik sa Ginoo, mulungtad igsoon, no? Mulungtad hangtod sa walay katapusan. Kinahanglan magpabilin ta kanunay sa Ginoo, magpabilin ta. We must remain in Him. Amen? Kay kung magpabilin ta sa Ginoo, magpadayon ang bunga na to. Magpadayon ang kabaguhan sa itong kinabuhi. Kung yan, di na ta mangita, di na ta mangandoy ang mga kalipay, kalibutanon. Sa panahon nga uhaw kay di na ka mangandoy o red horse. Sa mandiha, no? Nakay problema, di na ka mudagan dito kay musuyok ka. Kung dili, kung nakay problema, adto tadagan sa Ginoo. Amen? Ingon nga siya ang atong katagbawan, siya ang atong kalipay, siya ang makapahupay if ever ang atong dughan masakitan. Dili ikabaylo igsoon ang presensya sa Ginoo. Kung magpapuno ta kanunay sa presensya sa Ginoo, kung siya ang atong kalipay, dili na taganahan mangandoy sa mga kalibutanong kalipay. Amen? So mao na akong ikatubag igsoon sa pangutana nga kung
mangita pa ba kuno ko sa akong mga bisyo sa una, no? Kung naba daw time nga mangandoy ko nga siguro mo suyop, mo inom, mo sigarilyo, mambabay, mo tanaw og porn, mga pornography, no? Ang itubag igsoon. No, ano man. Kay akong gianad nga akong kalipay maong presensya sa Ginoo. Og lami kayong presensya sa Ginoo. Igsoon dili ikabaylo. Dili ikabaylo sa kalipay ni kalibutan. So again, akong ibalik ninyo, kung si Kristo iyang presensya atong kalipay, dili na ta mangandoy og mga kalibutanong kalipay. Og para magpadayon ang kabag-uhan nga atong nasinati o natagamtaman, pabilin ta kanunay sa Ginoo. Dili ta mukang-a atong relasyon sa Ginoo, dili ta mubulag. Kay kung mubulag ta, mukang-a, mo distansya, sigurado nga mubalik ta sa ato ang kaniadto. Sigurado nga mubalik ta sa ato ang pagkasalbayis o mas mulala pa ta, mas mugrabe. Kay matod pa sa balahang kasulatan, kung ang daotang espiritu daw muhawa sa lawa sa tao, magdala siya og laing pito nga mas dautan pa niya. No? So kung ikaw igsoon undang ka sa imong pagka-adik-adik, adik-adik ra ka, user. Kung mubalik ka sa una, sa imong kaghapon tungod kay nagkumpiyansa ka, instead nga mubalik ka sa pagka-user, mahimo na kang drug lord. Kay mas grabe man ang daotang espiritu nga musulod nimo. Mao nang ayaw kumpiyansa aron mo sustain ang kabag-uhan nga atong natagamtaman. Pabilin ta sa presensya sa Ginoo. Pabilin ta nga naka-connected ni Lord. Aron walay lugar ang yawa. Matod pa sa balahang kasulatan, ayaw hatagig lugar ang yawa. Kaya bisag karon na bag-o ka, pwede ka mobalik sa imong kaniadto kung tagaan na itong lugar ang demonyo. Amen? Matod pa ni Solomon, guard your heart. Kung matod pa ni Jesus, pag-ampo o pagtukaw, aron dili ka mo mahidalinas sa mga tentasyon. Amen? So, mao na ang mensahe sa Ginoo, mga igsoon nga akong i-share ninyo karong kapunon. Ug mao ni akong tubag regarding sa pangutana nga, nabay time nga nangita ko sa akong mga bisyo kaniadto, akong tubag wala. Kung ganong wala man, pastor, tungod kay nga akong gihimong kalipay ang presensya sa Ginoo. Tungod kay nagpabilin kung konektado ni Lord. Siguro kung mukhang ako, no? Kung mo distansya ako, automatic mo balik ko sa kaniadto, no? Pero ingon nga anak na karon sa Ginoo igsoon, wala sad ko nagkumpiyansa. Yes, gigamit ko sa Ginoo karon. Yes, effective ko nga instrument ni Lord this time. Pero wa jud ko ning hatag og higayon sa yawa. Way kumpiyansa. Ngano man ang yawa galibot-libot ra na. Nangita nagbikil, nangita nagpaagi, nangita nagagianan nga atakihon ta niya. Kay ang yawa di malipay nga kanabitawng magsunod tas Ginoo, ang yawa maning kamot na nga mobalik ta sa agi, mobalik ta sa kaniadto. Amen. So para magpadayon ang kabag-uhan nga atong nagtagamtaman karon, again, kinahanglan nga padayon sa ta nga magpabilin sa Ginoo. Connected ta ni Lord, dili ta mo kang-a, dili ta mo distansya. Aron kung moabot ang panahon nga mobalik si Lord, inigbalik niya, maabtan ta niya, nga nagpabilin niya. Ug sigurado tang madala sa iyong pagbalik igsoon. Amen? So, mora na ang mensahe sa Ginoo. Let's pray. Hallelujah. Father God, salamat Ginoo sa imong mensahe nining kahaponon Ginoo. Imo ming gitudluan unsaon nga magpabilin ming gawas nun, Lord God. Magpabilin mi nga nakatagamtam sa kabag-uhan nga imong gihatag kanamo. Lord, tabangi mi nga dili mi magkumpiyansa. I pray to all of the viewers right now, especially kung naay nagtan-aw karon Lord nga night times nga magita siya. Night times Lord nga mag-crave siya sa mga kalibutanong kalipay. Lord, lig-una siya. Tabangi siya Ginoo nga dili siya madala matintal. Kung dili Lord, I pray nga muhatag siya time nimo kanunay sa pag-ambo ug sa imong pulong. Kay kana nga paagi Ginoo kanunay ming connected nimo. O gahi mi madala sa kaaway Ginoo. Lord, tabangi mi kung wala ka, wala kami mahimo. Tabangi mi nga kanunay mi naka-connected nimo kay kumukang nga ami Ginoo. Kung mo distansya mi, sigurado nga ang kabag-uhan nga among natagamtaman dili magpadayon, dili mo sustain. But Lord, let it be nga ang among nabatunan karon nga kabag-uhan magpadayon hangtod sa walay katapusan uban sa imong grasya ug tabang.
Lord, i-bless tanang viewers karon. I pray to all of the viewers right now, Lord God. Unsa man ilang struggle karon, Lord God. Unsa man ilang problema. Unsa man ang ilahang mga battles karon, Lord God. I pray nga mamuhat ka, Ginoo. I pray, Lord God, kasulbaran sa ilang problema. I pray, Lord God, solution, pamaagi sa ilang problema karon in Jesus' name. Nasayod ko, Lord, nga walay matago nimo. So nakakita ka sa sitwasyon sa imong mga kanakan this time. So Lord, I pray, mamuhat ka, Ginoo. As what I have said, Lord God, all the time, unsa nga area sa ilang kinabuhi karon. Unsa man nga dapit nila karon sa ilang kinabuhi, nga nakinahanglan sila og milagro nimo. Lord God, nakita na nimo, mulihok ka anang dapita sa pangalan ni Jesus. In Jesus' name. Thank you, Lord God. Salamat sa imong kaayo, Ginoo. Presensya nimo sa imong pulong. Ug salamat sa bag-ong topic sa kaalam, Ginoo. Imong gihatag kanamo karong kaponon, Ginoo. Nga unsaon nga magmalahotayon, mo sustain ang kabag-uhan nga among natagaptaman og dili mi mo balik sa agi, Ginoo. Salamat sa imong gihatag nga kaalam. I pray, Lord God, nga dili ni mo labayng kawang ang among nakatunan karon kun dili mao ni hinungdan nga mo sustain, Ginoo, ang kabag-uhan nga among nasinati karon. Dalaygon ka sa walay katapusan, ang kuno namo ang kadaugan, Ginoo. Ang kuno namo, Ginoo, ang mga panalangin, mga kahibulungang butang nga gikan kanimo sigon sa tinguha sa among kasing-kasing. Ang kuno namo ni Lord uban sa dakong pagtuo. Among kining gipangayo, Amahan, ug among gipasalamatan daan pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo. Amen ug amen. Hallelujah. Praise God, mga igsoon. Anyway, pasensya na dahil mga igsoon kaya akong tingog. Medyo na mga paggaw bitaw mo hindi ako kay nag-start ni sa igsoon sa katubitawng youth camp sa Pitugo Island sa Ubay. Di, no, Pitugo yun nga lungsod, no? Init kay dito niya. Karing banat ba, no? Banat niya, ini kagabi ibugnaw. So, napiktuhan akong tingog. But praise God kay makastorya pa maghapon ko. Wa may makabalda. As long as makasulti pa ko igsoon, ako yung i-share ang pulong sa Ginoo. Amen? So that's all for this afternoon. See you again next time kung makalugar ko igsoon. No? So this time ako ibalik ang tanang dungog himaya sa tumbuhi nga Dios. Salamat sa inyong pakiguban kanako. Ako nagaampo kanunay na ang Dios ang iyang grasya, kalinaw, kalipay, panalangin, pabor magauban kanato kaninyo, no? Ug ang tanang buhat sa inyong kamot igsoon panalanginan sa Ginoo. Amen. That's all for this afternoon and thank you day again, no, sa mga subscribers nato, mga new subscribers, followers, new followers, welcome kay mo. Sa tuwang mga viewers, yan na po Star Senders. Thank you kay basta salamat kay igsoon. Ang Dios magapanalangin atong tanan. And before na ako ni end igsoon, I just want to remind again and again everyone nga invite inyong mga friends to follow our page para ma-bless po sila, para mapanalanginan sa sila igsoon, makadungog sila mensahe sa paglaom. Amen? So again, that's all for this afternoon. Dungog og himaya akong ibalik sa tungbuhi nga Dios. Ampo og amping mga kaigsuonan. God bless everyone. To God be all the glory.